Makita nato nga ang ending aning sentence na word nga ago. Pasabot past tense ni. Obviously, dili answer ang option B kay present simple form ni. Pwede mo pili sa option A, C, o D, pero ang option C ang saktong tubag kay basta naa gani ning word nga ago, past simple form ang gamiton. Ang present perfect nga naa sa option A, makapakita nig past action nga connected sa present. Pero ang sample item walay idea about present situation nga connected sa past action nga pagbiya ni Max. Kung ang item nga ani pa, Max is no longer here, he has left, na ay present context kay nibiya naman siya, so wala na siya dinhi karon. Pero dili ibutangan og ago, kay ang ago pang past simple form. Specific kaayo nga nahitabo sa past, humana.